Don't move. Linog. Kusog dito. Linog. Kusog. Linog. Kulbaan ko deh. Saan ba na? Sit down. Parang kusog ka. Ha? Wow. Kusog ka lagi. Lipong ko deh. Lipong ko. Lord. Have mercy on us, Lord God. Dugay ra ba oh? You're blurred man. Dugat ano? Dugay dyan. Napa deh. Ay apa? Lipong pa ko kaadyo. Lipong ko eh. Oh. Kitasan good ko. There's the moon. Where's the star? Hi everybody, good morning. Hoy, happy October 1 karon. Gabi traumatizing ka adug linog dang. Grabe kasuga. 6.9 na feel do na mo. Nalipong gud ko. Balik na pag mga memories pag 2013 nga katong grabe dito mo dito pinaka worst nga linog ang na-experience nga api kog end of the world na murag na balik gabi dugi ko na uli uy na kabuhi ko kay. Nga na lagi ning shake lagi maadto madugani kay agahang mga kaning ahang mga product bitaw na. Wala na nga tumba kay na may ligid. So, okay dahil na ligid. Kaya pag ini nga na magdagandagan naman siya. Hindi nga na ko okay din yung mga kanibang mga napukuha na sa TikTok na mga product. Wala na nga tumba na nga na sila. Nga sibog ra pag panggawas na mo. Nang gawas man mi. Dito mi sa gawas kay liya na man dagbay ba da kon ba ni. Concrete ba hadlag ug mahagbaan ta. Grabe ngagluka oy. Ja, ito sa mi sa gawas. Pagsunod na pa katibulaag gamit ta rin namalhin kina may mga ligid. Bitaha jud na ligid kay kuan kanang mudagan ra di si ingag tumba jud ba. Gabi ka naglaag man mi sa kuan ang amiga. Na nag 2 months old agid hang bata ba. Timing jud pag uwi na mo dalang mga alas 8 mag-makeup ng uli, anja nakanana man mi nga wa day mi utan ba. Careful. May tuyo, wala na mo to na malingki ini. Abri pa man, diya. Gani na arin sa gabi ikay nalisang lagis linog. Kada mo to na pag alas 9, mga 9 dito kapin. Mao poy pag abot na mo dari, lingkod papud mi kay nangatug ba mi ng palis sa kapalisan, di mo nang wa pa mi katugo, wa pa mi katug ba. Pagka alas 9:59. Jugjug na bitaw na, grabe bitaw ng kasuga. Yes, what's wrong? Na, don't be scared. Tita is just cooking egg. Now here's your bus. Don't get that. It's an eggplant. It's a vegetable. Okay. Bidot po. Luga, oy, nagisang kumura na puka, wag hang truma. Alaon na ako nakatug taon. Mo na yung gipalit gabi mga utang ginagmay. Kudaghanan kay pud napansin. Isod na street ni. Grabe din yung linog no. Mo ni kinakuyawan nga katalagman kay wa man kay idea kanus amo atake. Pakalitan na ka ba man dapat ready kanunay gatang kagalingan, especially gato ang mga souls. Ito ang mga souls dapat ready everyday kay wata kay bag kanus ag kamatajan mo atake sa to ang kinabuhi kanus sa takwaan o kinabuhi dapat atong mga souls is ready jud og asa katunong. Nagkadaon na jud ang pagbalik sa Ginoo kay na jud mga signs ag mga nations nagigira na nanay mga sakit nga mga nanggawas nanay mga ang mga tao grabe nang kanautan grabe na jud ba so mga nang hinahinir jud tag pangalagad ug balik sa Ginoo kay murag nanay mga sinyalis nga nagpadaon na gid ang pagbalik. Shout out dai ko ni ate ni Syria King. Hi te diha sa Australia. Kamusta na? Kay ba mo mga danga mao na ni kantidad karon. Kinintos na ni. Kaning ang gikuan pakita ninyo. Ang palit ni gapon nga ko. 600 jud ni. 600 ni mga dang. Kani panakot. Ganas. Ja karing pitsay. Si undo ka nagpapalit magsago buon sa ni ja. Kani maora ni dang. Uwil, mantika. Ajinomoto kay bitsin kuno si ja. Dugay na ni kadto na mong kuan. Kaning bitsin ko dang okay ra kuno ni ingan si Doc basta gamay ra. Hindi ka makakonsume kuno pila to kakuan sa isa ka adlaw. 15 kilos. Anak ko na makadaot na. Pero ginagmay ra okay ra. Karing Milo. Ini upat ka buok nga tawag gani tawag da. Karing gamay ka adto nga sitaw or batong. Da duha ka si tawag dinhi. Ini ba sayuti. Da kari. 600 na mga dan. Grabe inflation sa Pilipinas. Aram mahala ka adto. Wanang lisod ka adto rong panahon na wa tay extra income kay orang di kita makatilaw jud panakot. Pareha na mo sa una, dun may panakot. Among panakot sa na tangad ra gajud. Kay sibuyas, ahos unsa padana kaning luy, mahal man kaadyo. Da. Ningan ako
mas mahal mo gud og dari mis tindahan gamay kay mo panakot magdadad tanong kay mo mura man jud way lanig suwa na to og way panakot. Mahal magdadto magpalit tagtingi-tingi man kuningan ako mo palit lang tagdaghan. Tagdaghan din mi mo palit na hotdan man ni. Wala may kalag merkado kaga sa bunsod uwan das ni agi. Hindi karon grabe naka-realize ko ba grabe dire ka ng 600 sa una. Sus tungag sako or isa ka sakong bugas na pag high school na. Yung magdami stay sa una 100 pesos kaya papalitan ming nanay bugas ba kada adlaw mi mapalit bugas sa una kanang eskwela may sanay pagdamog sa kagatos. Mig uli na matiri kay makadaan naman mig 5 ka kilong bugas. Unom jud ka kilo kay tag tulo-tulo kilo ang mong bag. So nahugrad jud garang baratuha sa unang bugas. Iya mo sa kagatos tulo na di nahugrad unom ka kilo tag 15 kilo. 100 na magkay unom na ka kilo. Di ba? So grabe makaingon ako kanang nami 600 sa una piling na mo dato na mi daga na mi kwarta. Higasahan ko undoy mga bijabas dang muragikan naman isa kan ana ning mga bijabasa kay sweeto makuspurma. Tamis ra bani. Yeah, it's a guava. It's a guava? It's a guava. It's Mimi guava. It's yummy guava. It's yummy. Me guava? Nana koy kailog sa ang bijabas. So sa nahitabo nga lino, grabe daghan sila nga matay no. Pakita man dyan mo sa balita. Diya karon mga dang, kaming mga vlogger diri sa Bohol. Where you going? No, don't go out. Kami mga vlogger sa Bohol, gasabot mi mga inda nga mag-fundraising mi. So nag-fundraising mi da nga supnaw dang almost 100k na ag natigom. Dapat kami apil ko da nang tamudong pud sa Cebu unja. Ngut-ngut ka dug hangdanggan maunang di ko makauban so tabang lang ko nila fundraising da napayang gamay nga gikaamot. Yes, what do you want? So niamot na lamang po ko gamay and then ning tabang ko fundraising post sa Facebook inga na nga nang nanginhanglan kita bisag piso-piso ug ato na nang matapok dako na kantidad kaya daghan ka adto nag-message na hudang na wa na daw sila nang tubig dyan nila mga bata wa na gatas wa na kuno sila nang gipangkaon nga na so mo na dang asob na dang almost 100k na nda nagampo pa pud mi nga madugangan pa. So natanaw ka na nga video, naka-extra daan na pwede ra nimo i-send sa GCash, sa ahang GCash, pwede ra nimo i-send sa ahang GCash para ma-forward na sa volunteer. Kanang imuhang piso daan na nga extra, bisag piso na. Dako na nagkatabang kay ngano daghan man ta dani no naman tas mga 150,000 pero di man lagi pud moabot ang video sa tanan no sa mga nakakita ra dani nga video no bisag nakay piso daan na ato nang dawaton para atong mapalit og mga basic needs like food, water, o kanang mga essentials bitaw para sa mga bata. Kay mularga man sila karong Lunes. Lunes sila mularga. So, Domingo sa hapon mamalit na sila sa mga goods. Lunes, buntag man siguro sila mularga. Di ko makauban kay grabe ngut-nguta sa ang danggan. Nagka-ear infection na pug ko. So, mao na nga sila ra pero mag-update sila for transparency sa mga kwarta nga na-receive, i-post ra pud nila ipahibaw unsa ray napalit ingan na so mag-atang ra man pug post nila then aha pud mong i-update. So as of now namin siguro sa mga 70k plus da na papuy wa marimit kuno uban nga mga vlogger kay nag tabang-tabang mamigamot-amot. So naradug kuno na mo abot ko nag mga 100,000 kapin. So daghan-daghan na gadud na pero mas lamay jud mas daghan pa lamay gani pa up to milyon no. Kung kwartaan pa lamang kudang muhapak gadud nag 1 million para ipalit og mga needs ditong mga apektado unsa kay balagi pa itong 1 million lagi pa nga sus igo ra lagi pa tang makasurvive pero hatag lamang po ko sa harang makaya so ikaw pud kung nakay kanang sobra dana ug unsa ra pay makaya nimo nga imong hatag kay sayod man mo sa nahitabo luoy kadto sila sige pa jud uwan mamalit lagi pud mig trapal kay kananay mado na laman himo nilang bye-bye sa ba kay di pa man sila manguli silang mga bay kay na mga liki undag mag aftershock anda makuha na hinuon hagma disgrasya na hinuon trauma pa pud sila musud og building mo nang gipili nila nga tuara sila sa hawan pero sige mag-uwan mo nang sila trapal or kanang basta kay mga nga trapal mga plastic nga ilang hapin ilang natawag na pandong so mana walit og trapal importante diron tubig kunong pagkaan ko sila access sudlon daw pud nila ang mga suok-suok kay naaman ko mga vlogger pud nga mga amiga nga kauban hada ning among grupo nga sweeto dito dapita so sila didto mo ay makukog didto kay bintaha man to mga deo-deo sa syudad kay mao may nakadawat og una kadto kunong tas mga suok ng mga sityo na nga nang bukid-bukid bituwa pa jud kuno nadawat daw nang plano lagi namo nga mao toy sila sudlon so mao to kung nakakita ka na nga video unja nakay extra dana ato nang tigumon bisag piso, isend laman sa GCash para ako na mag-forward sa volunteer. Oh, what's wrong? So maara to mga ma'am, sir, mga indang undong, mga kagahi,
Itong tabangan sila mga daga, di lalim ng maigo tag kalamidad. Mo alam ang way na to sa pagpasalamat nga kita giiway ta. Na mo extra danadang nang dawaton lang para makadugang og palit og pagkain. Ora to dugang salamat og i-share lang pa atong video dang. Kay aron makakita pud tong uban basig na mga sponsors na bang makakita mga kwartaan. Para dakag atong madari to sa Cebu.